Brother Fridge. Karong adlaw, pahinungdan nato ang kapiyastahan ni Santa Teresa de Avila, no? Usa ka Espanyola nga madre nga diin diya siyang pagtubo nakat-on siya sa paghigugma diya sa pag-ampo. Gatubo siya nga aduna say mga kakulangan. Kung nakita siyang ginikanan nga kinahanglang isulod sa kumbento kay ilang anak, kay baka magtumpawak ni noon sa kadautan, ilang gisulod. Una, dili ganahan si Santa Teresa. Hangtod nga nakatunan niya higugmaon ang kinabuhi sa sulod sa kumbento, o dito nakatun pa siya pag-ayo dinha sa pag-ampo nga sa atong Ginoo. It all started there, no? Nga diya sa sugod sa gamay magkadako, hangtod nga nilalum ang espirituhanon nga bahin sa kinabuhi, ug iyang nakatunan gayon nga bisan iyang kaugalingon iyang gihalad nganha sa simbahan para sa kaayuhan sa kanatibuk-an niya nga komunidad, no? Usa ka Carmelita nga diin aduna say mga struggles sa kinabuhi, aduna say mga pagsulay nga bisan siya nagkasakit na ang iyang passion dina sa bagbag-o sa usa ka madre, usa ka komunidad sa Carmelita, nakabuot niya, no? In fact, daghan kay siyang naabli pa nga mga konbento, daghan naabli nga monasteryo tungod ang iyang passion dina sa pagpalaganap, mao mangyud ang kabagahuan sa iyahang komunidad nga mao ang Carmelite Sisters, no? Unya diya siyang panaw sa kinabuhi, wa siya makalimot gayon nga ang tanan gikan sa Ginoo, nga ang tanan anaa lamang sa Ginoo. Mga isang very familiar sa iyahon na mga ginahimo, kaniyang mga asceticism, no? Ascetic doctrines, nga kung saan makaingon punta nga lisod sundon, pero anaa kaniya ang hiyas ni ini, no? So may pasabot ni ini. Mao ka na bitawng extreme kaayo nga self-denial, nga diin bisan gani ang flagellation yang ginahimo pod, no? Celibacy, no? These are part, no? Depriving herself from diya sa maong kalibutanon nga tawag. Mo kana ang mga gitawag og kanang extreme nga self-denial, mga ascetic nga mga tawo, no? Nga diin bisan sa ilang kagalingon ilang i-deny para lamang sila makasunod o build up og maayong relasyon sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo ang atong ebanghelyo today, no? Nagpahinumdum ka nato kung andam magyud kita nga mudawat sa atong Ginoo, nga andam magyud kita nga makigsalo sa atong Ginoo dinha sa bangkete sa Ginoo, no? In our celebration, the Holy Mass, no? The banquet of the Lord, andam magyud kita nga mudawat kaniya, andam magyud kita nga mopasulod kaniya nga nasa atong kinabuhi. Kay nganuman gipahinumduman kita sa atong ebanghelyo nga dili ang mga pisikal nga aspeto ang makahatag natog kaluwasan. Dili ang mga butang nga rituals, no? Nga gustong ginahimo kanunay sa atong mga igsuon pod, no? Nga mga Pariseo nga diin very strict kayo sila in compliance, no? Dina sa maong ritual nga diin usa mo kaon manghunaw gayon. Kay para sa ilahon mao man kini ang makasantos kanila. When they follow the ritual, usa sila mo kaon. Pero dili kani mao ang gihatag og emphasis sa atong Ginoo. Unsa man ang gihatag og emphasis sa atong Ginoo, the Lord Jesus centers on our very own hearts, no? Unsa man limpyo nga hunahuna, limpyo nga kasing-kasing, limpyo nga mga kamot. Mao kana ang gihatagan og punto sa atong Ginoo sa ebanghelyo. Dili ka nang manghinaw lamang ka, dili ka nang maligo lamang ta physically. Tan-awon ta nga limpyo kayo sa katilingban, maayo og sanina. Humot kaayo kung moagi. Wa man aningon pud ang Ginoo nga dili gyud kini makatabang kanato, no? Party man pud sa atong gitawag og kanang hygiene or personal hygiene para ato ang appearance presentable sa uban.
pero gitagaag mas labaw nga emphasis sa Ginoo nga mao ka ng atong kinahiladman. Kung kita limpyo sa atong gawas, attractive kaayo, then we shall also be attractive to others sa atong tawhanon nga kinaiya. Nganuman nga ang buti pasabot sa Ginoo niini. Very striking kaayo, no? Kay ang maong nag-imbita kaniya ang Pariseo, ganahan maminaw sa iyahon. Because Jesus at that time, even until now, was very extraordinary, no? The way He talks, the way He preaches, anaan niya ang magbangha gud ang tao sa iyahon. And this Pharisee, nag-imbita sa iyahon nga tukam, no? Ngadto sa iyang puloy-anan. Kay iyang pakanon, iyang accommodate ang atong Ginoo. Pero gibaligtad niya ang lamisa, no? Gilamigtad niya tungod kay gustong i-emphasize sa Ginoo nga dili lamang dinha sa maong pisikal nga limpyo or kalimpyuhon, kundili ang atong kinahiladman, ang atong kasing-kasing nga kung saan dali lang mag-harbor, no? Sa mga evil thoughts, no? Sa ato ang garbo, sa ato ang pagkasiloso, no? Silingan gani dayon nga makakuan, dali rata magreklamo kay naselos na tanila nga ni asenso. Unya, sa ato ang pagkahakog, no, greed. Mo man niya mga butang mga sa panulay, no? Ato ang pagkahilig manghusga. Mao kini ang gipasabot sa Ginoo unsaon paglimpyo ang ato ang kasing-kasing. And as we impart in the Holy Communion, in His banquet, no? Are we ready? Are we really ready? Di na sa pagdawat sa iyahon. Di na sa atong pakikaon sa iyahon sa bangkete niya, atong ihalad ang atong kaugalingon nga puno sa pagtuo, puno sa gugma. Unsa may pasabot niini? Kung kita naglisod sa pagbago sa atong kaugalingon, kung kita naglisod diya sa paghukot sa mga butang nga langit nun, wala tay laing kapaingnan. Gawas sa pag-ampo, gayud, dinha sa ato ang Ginoo. Dinha sa pagpangayo sa iyahon, nga kita bag-ohon sa Ginoo. Nga kita makasulod nga na kaniya, o makasulod siya nga na sa atong kasing-kasing, nga puno sa katawhanon, nga mga kalapasan. Ang Diyos kanunay naghalad, nag-offer sa iyang kagalingon alang kanato. Ang problema lang nato, when we pamper our pride, when we pamper our greediness, our judgments, ato mangyong alagaan. Kaysa alagaan nato ang relasyon sa Ginoo. Kabantay mo, kung magdumot gani mo, dugay, mawala. Kung masakitan gani mo, pila kaadlaw dugay ninyong pasayloon ang tao, kabantay mo, anak. Unya, kabantay po mo, kumuhatag ta atong pilion lamang sa ato ang gusto lamang nga tagaan. Mao ka na ang ipasabot sa Ginoo. Mao ka na ang gusto sa Ginoo nga mahitabo ka nato. Limpyuhan nato ang atong kasing-kasing nga walay hugas dinha uban sa Ginoo. Hugasan nato ni pinaagi sa pagtugot sa Ginoo nga magrenda nga na sa atong kinabuhi, nga magpuyo nga na sa atong kasing-kasing, aron ningon ni ana, kini nga mga evil thoughts, evil ways, makuha og malimpyuhan. Mahimo kini, kung ikaw, maminaw nga kinasing-kasing. Pila ta ka beses makadungog og pulong sa Ginoo. Ganagahan, every Sunday, when we attend the Mass, every day when we attend the Mass, we hear the Word of God. But how do we respond to the reality nga diin gihagit ta sa Ginoo? How do we cater sa reality nga diin gihuptan kita sa mga kalibutanon nga kinaiya? Andam ba kita nga mapasulod sa Ginoo? Andam ba kita nga makigkaon uban sa Ginoo?
nga diya sa pagkaon nato uban sa Ginoo. Muingon kita, Ginoo, andam na ako nga magbago sa akong pagkatao.